ginataang puso sa saging, Bisaya version, mga sangkap isa ka dako nga puso sa saging, limpyo ug slice 2 tasa gata sa lubi, unang piga o canned, 1 tasa kakang gata, opsyonal, para mas kremoso, 200 gramo baboy nga tiyan o hipon, opsyonal, para mas lami, 3 ka ahos, ginadutdat 1 ka medium nga sibuyas, gina-slice 1 ka gamay nga piraso sa luya, nipis nga gina-slice 2 tablespoons mantika 1 tablespoon suka, para makuhaan ang cap 8, 2 tablespoons patis o asin, depende sa panlasa 1 hanggang 2 ka piraso nga siling habhab, opsyonal. Para halang gamay, tubig, depende sa kinahanglanan mga panudlo ay andam ang puso sa saging, kahiyang gawas nga mga dahon hangtod makuha ang malumo nga bahin. I-slice ang malumo nga bahin ug ibabad sa tubig nga may suka o asin sulod sa 15 hanggang 20 minutos. Hagasi ug pig ita aron matangtang ang cap 8. Paglutok sa mga panakot, pabukala ang mantika sa kalaha. Gisaha ang ahos, sibuyas, ug luya hangtod humot. Idugang ang karne, kung gamiton, idugang ang baboy o hipon, ug luto hangtod magsugod ug brown.